Ibutang sa public auction sa National Food Authority kon NFA ang ilang mga stock nga bugas karong Agosto isip tubag sa problema sa kakuwang sa luna sa ilang mga bodega. Matud ni NFA Administrator Larry Lacson, iaprubahan na sa NFA Council ang mga guidelines alang sa pagbaligya sa bugas ngadto sa publiko. Samtang gihunong una sa NFA ang papamalit sa aning humay gikan sa mga lokal nga mag-uuma human mapuno ang ilang mga bodega usa ka butang nga misamot sa kalisod sa mga mag-uuma sa Bulacan ug Tarlac nga gipabarato na lang og 8 pesos kada kilo ang ilang humay. Sa pagkakaroon adunay kinatibok ang 437,000 metric tons o katubang sa 8.7 milyones ka 50 kilo nga sako nga bugas ang nagpundok sa bodega sa NFA nga igo para sa 12 ka adlaw nga konsumo sa tibuok nasod. Bisan pa niana nagduha-duha si Lacson kung adunay interesado mamalit sa public sale, ilabi na kung ihalin kini sa labing ubos nga presyo. Gisugo na usab ang mga regional offices sa pag-assess sa kalidad sa mga bugas nga kapin 5 na kabuan nga nakatambak. Kini sa Idol Kenny sa 93.9 IFM di kapugan sa pagatod sa mga nagunang balita. Tatak IFM Balita.